ra ka dira, pre. Utol ako gila. Hala, pre, naunsa man ka, pre. Utol ang gila. Hala, oy. Hala, nitiwa ko cellphone, pre. Ama ko ni akong giingon nimo, pre, pakunggong, pre. Wa ko'y Bon Jovi, pre. Bon Jovi ba? Wala kay ko'y Bon Jovi, pre. Bon Jovi lagi. Wala lagi ko'y Bon Jovi, pre. Minatay mo nagway. Pipila na katuig ang nilabay. Pero wasta karon, imo pa Japong gipakita ang imong pagkagwapuhon. Ikaw ang butang nga gikaibgan sa uban. Ug ikaw ang butang nga sa mga babae paborito kay kang sakyan. Kay kanang inag-break nimo sa tubangan, mo bounce back ang ilahang duha ka bulkan. Tapos paluapan dayon sa ilang atubangan nga adunay mohon. Tapos dire mo igo, oh. Gilok-gilok kung paminahon. Karon, pasiritan ti kag biiswan, kay apel ti ka og dansyo pakunggong. Pre! Oy, pre! Yawas ka pasinaw man. Ako siyang gipasinawan, pre, kay apel ako siya dansyo pakunggong. Dansyo pa kung gunga sa man. Dira lang gud, oh, sa may gihulngan in the city, ya. Hala, uy, pwede makasabay, pre? Masabay ka? Kung pwede ra. Ay kabala ka, pre, pasabayon ti ka. Taod-taod mag-warm up na ta. Hala, oy, yun yung mga kadaog ha, ta, pre? Ayaw kabala kay kakuna gilang tawo ilang mga tirada. Nagsayaw sila nga ilang motor gastidir ah. Uyang nga to, ah. Lahi niya to pre. Kay ang motor ni sayaw while nagsakay tanduha. Hala, oy, kakuyaw ba na, pre, oy? Dili man ni siya kuyaw pre. Kaon lang og daghan kay basig mauna ni atong katapusan. Sigbako ka diha. Ali na pre. Kay mag-warm up na tang duha. Gunit lang dira pre. Loud and clear. Ninaram ko diri ang giapoy mga riders nangage. Pero sige lang, di ta pagkawala sa pag-asa. Kay matod pa sa uban, kapag may alak, may balak. Way babaeng masakitan, ko ang tomboy, manghingo ko daan. Pre, Dire ta mag-warm up, pre. direta pre. Pero sa dili pa. Dalang ko'y gusto isulti sa imo ah. Unsa man? Gunit ya tamad sa gidawa. Bahalag magkinaunsa. Loud and clear, pre. Ala pre! Ala pre! Hala, uy, kaluoya, uy. Pre, okay ra ka dira, pre. Utol ako gila. Hala, pre, naunsa man ka, pre. Utol ang gila. Hala, oy. Hala, nitiwa ko cellphone, pre. Ama ko ni akong giingon nimo, pre, pakunggong, pre. Pre, mami. Wa ko'y Bon Jovi, pre. Bon Jovi ba? Wala kay ko'y Bon Jovi, pre. Bon Jovi lagi. Wala lagi ko'y Bon Jovi, pre. Minatay mo nagway. Jovi lagi, pre. Bon Jovi lagi, pre. Ye. Ingnang wa ko'y Bon Jovi. Mini man siguro ka diha na gawin. Bon Jovi lagi, pre. Bon Jovi ba? Bon Jovi. Kalagot man ang unang tawanan. Ingnang wa tay Bon Jovi. Sige sigot ang Bon Jovi. Apes ka ni tawanan. Uy, makasapot. Bon Jovi ba? Bon Jovi. Sunod yun yung buhanga. Oh, giingnan man ti ka nga wa ko'y Bon Jovi, ha? Bon Jovi. Sige, sunod ron, diba? Anak, katilaw ka di kong kumo ron. Makalagot kay kang tawanan ka. Grabe, di na ko ko'y Bon Jovi. Time pa. Ang akong motor. Yawas. Mga kabir na lang ang nabilin. Asa man na akong motor? Pre! Pre!